Ezekiel 4. Ang Dios miingon, Tao, pagkuha og tisa og ibutang kini sa imong atubangan. Unya, kuliti kinig hulagway sa syudad sa Jerusalem nga giatake sa mga kaaway. Butangig mga bundo, gahong, mga paril, mga kampo ug mga troso nga iglulumpag. Pagkuha usab og lapad nga puthaw og ibutang kini ingon nga ali tunga-tunga kanimo og sa syudad. Adto pag-atubang sa syudad nga daw giatake nimo, pasidaan kini alang sa nasod sa Israel. Unya higda nga magtakilid sa wala ug ikaw ang pahamtangan ko sa silot alang sa nasod sa Israel. Ang gidugayon sa silot sama sa gidaghanon sa mga adlaw nga maghigda ka. Mag-antos ka sulod sa 390 ka adlaw nga mao ang gidaghanon sa mga tuig nga silutan ko sila. Pagkahuman niini, takilid sa tuo ug pahamtangan ko ikaw sa silot alang sa nasod sa Juda. Silutan ko ikaw sulod sa 40 ka adlaw, usa ka adlaw alang sa matag tuig nga silutan ko sila. Atubang sa Jerusalem ug tan-awa ang hulagway sa pag-atake niini. Ipadayag ang imong mga bukton batok sa syudad ug isulti ang akong mga pulong batok niini. Kapuson ko ikaw aron dili ka makalihok hangtod nga matapos ang imong pag-atake sa syudad. Pagkuha og trigo, sibada, mga liso sa batong og dawa og sagula kini aron himuong pan. Kini ang kan-a sulod sa 390 ka adlaw nga maghigda ka sa wala mong kilid. Kausa lamang mukaon matag adlaw og 225 gramos lang ang gibugaton sa imong kanon. Ang tubig nga imong imnon kinahanglan nga mga 2 lamang ka baso matag adlaw. Magluto kag pan diha sa ilang atubangan ginamit ang hugaw sa tawo. Ingon nga sugnod ug kan-a ang imong linuto sama nga nagkaon kag torta nga sibada. O midugang pagayud ang Ginoo sa pag-ingon. Sa ingon, ang katawhan sa Israel magkaon sa mapagkaon nga hugaw sumala sa balaod ni Moises didto unya sa kanasuran din adto ko sila ipabihag. Unya miingon ako, apan o Ginoong Dios, nasayod ka nga wala ko gayud hugaw-hugawi ang akong kaugalingon. Sukad pa sa akong pagkabata, wala pa gayud ako makakaon og mananap nga hugaw, o mananap nga namatay nga wala hilabti, o mananap nga gikunis-kunis sa laing mga mananap. Unya mingon siya kanako, kun mao kana hugaw na lamang sa baka ang gamita ingon nga sugnod inay hugaw sa tawo. Ug miingon pagayod siya kanako, Tawo, himuon ko nga makulang nga pagkaon ang Jerusalem ug sinukod ang ilang pagkaon. Magkaon sila uban ang kahadlok ug ang tubig nga ilang imnon sinukod usab. Imnon nila kini nga subo ang panagway. Himuon ko gayod nga magkulang ang ilang pan og tubig o magtinan-away unya sila nga subo ang hitsura ug mag-anam og kaniwang ang ilang lawas tungod sa ilang pagpakasala.